Viral karon sa social media ang panic buying og face mask sa ubang residente sa Davao City human gianunsyo ang mandatory nga pagsulob og face mask sa pipila ka mga lugar sa Davao Region tungod sa natala nga mga kaso sa monkeypox kon mpox. Sa video nga gipost online, makita ang pagdagsa sa mga mamalitay og face mask sa usa ka establishment sa Ramon Magsaysay Avenue kagahapong adlaw Mayo 29 ning tuiga. Sa laing video, makita nga binulto nga face mask ang gipalit sa usa ka individual. Nagkantidad og 6,500 pesos ang binulto nga face mask. Tungod sa kabalaka, napugos na sab og palit og face mask ang ubang residente sa syudad alang sa ilahang personal nga gamit. Wala pay opisyal nga pagpaklaro nga gipagula ang lokal nga otoridad mahitungod sa kalit nga panic buying og face mask apan gituhan nga tungod kini sa pagsaka sa kaso sa mpox. Giklaro sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC dili angay kabalakan ang mga kaso sa mpox sa Davao City. Unom ang kumpirmadong kaso sa mpox sa syudad apan pulos ana sa stable na kondisyon ang mga pasyente. Gikakurat sab sa SPMC ang kamanduan sa ubang lugar sa mandatory nga pagpatuman sa pagsulob og face mask. Dili sumala pa airborne ang mpox apan mapasa kini pinaagi sa skin to skin contact ug pinaagi sa kontaminadong gamit nga nabutangan og likido sa pasyente nga nagpositibo sa mpox virus. Giawhag ang publiko sa paggamit og face mask sa mga pampublikong lugar hilabi na kung dili matuman ang physical distancing. Nagpabilin nga mandatory ang pagsulob og face mask sa hospital. Apil sa giklaro nga dili kinahanglan na magpatuman og lockdown tungod sa monkeypox. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.